Maayong buntag mga kaigsuunan. Maayong buntag ato ang palakpakan ang ato ang praise and worship team. Salamat kayo mga kaigsuunan sa inyong pagduyog kanamo sa pagsimba no diha sa ato ang Dios. Atong iduko atong ulo ug magampo ta. Ginoong Dios, sa amuang pagsugod sa pagpaminaw sa imuhang pulong, amo ang paghangyo nga ikaw muduyog kanamo kay mauman gyud kini ang imuhang kabubuton nga ikaw o Dios makigduyog sa imong mga kaanakan samtang kami nagkahiusa diha sa pagsimba kanimo ug pagpaminaw sa imong pulong. Unya sa imuhang pagduyog kanamo o Dios, aduna ang imong grasya, imong kaluoy nga imuhang gipromesa diha sa imong pulong. Salamat kaayo niining tanan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong buntag sa pag-usab sa ato ang tanan, ang titulo sa ato ang istoryahan karon kay connected gayud kaayo sa atong giawit bag-o lang o connected pud ni siya sa atong mga pagwali katong miaging Domingo. Ang titulo niini puy-anan sa presensya sa Dios. So maga-istorya kita about the presence of God. Unya ang bersikulo nga ato ang usa sa atong pagatun-an mao ang 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ato kining basahon or ako mobasa mo sunod kamo sa hilom niining pulong sa Dios nga makita sa 1 Corinto. Nag-ingon ang pulong sa Dios, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo. Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan ug kanang templuha mao kamo. Ang Dios magapanalangin sa pulong niya nga ato ang gibasa karong kabuntagon. No. Galantaw ko sa Bureau of Immigration. I know nga daghan kaayo og mga binuang nga nagakahitabo diha karong panahona og hot news kaayo siya. Pero usa sa gisulti sa Bureau of Immigration kay naa daw increase sa OFW no gikan katong January hangtod sa April 40% increase of Filipinos going abroad to work abroad. Good news na siya para sa ato ang ekonomiya kay usa sa mga nagbuhi sa atong mga ekonomiya kay ang ato ang overseas workers, which is what they call as the modern day heroes karong panahona, no? Mga bayani karong panahona, keeping our economy thriving and afloat. Unya daghan pud gyud sa amo ang wider groups karon nga gatinguha og on process to go abroad kay usahay and naa sa ilaha kay naa sa DepEd, no? Unya daghan gyud tag mga balita nga nadungog na nga ingon ana nga daghang mga maestra nato dinhis unsa ni Pilipinas nga gusto na mo abroad. Kapoy daw, unya daghag trabahoon human ang sweldo dili fit sa kahago sa trabaho. And in fact, usa sa among kauban although dili man gyud sa DepEd ning langyaw na una ang amahan sa laing nasod. Unya nagpicture siya sa iyahang bata paglakaw sa amahan. Unya nakita dito ang bata nga galuklok dito sa iyahang lingkuranan, gatabon sa iyahang nawong kay giingon niya nga grabe na gyud daw kamingaw, gusto siya mukuyog sa iyang papa. Lahi ra gyud kung naa ang presensya sa imuhang minahal sa kinabuhi, dili ba mga igsuon? Lahi ra gyud kung ikaw anaa, no amount of technology, no matter how advanced, can replace the beautiful gift of the presence of a loved one. Ang presensya
sa hinigugma. Mao bitaw nang sa awit nga atong giawit ganina, no? Nga sa matag lakaw, gusto ko Lord nga kauban ka. No, dili nga Lord Zoom lang ta, no? Or online, kay gusto gyud ta nga naa ang presensya sa Dios atong mabati sa atong kinabuhi. Ambot og tinuod gayud nga galong ka ni ana, no, imuha gyud ng tinguha nga mabati nimo or mabati nato ang presensya sa Dios. Pero mga igsuon, kabalo ba mo nga maupod na ang tinguha sa Dios? Mao nang giingon sa Dios nga sa Levitico 26:11 hangtod sa 12, ingon siya sa mga Israelita, ug ibutang ko ang akong tabernakulo, or insa nga, gusto ko mupuyo sa taliwala ninyo, ug ang akong kalag dili magadumot kaninyo, ug magalakaw ako taliwala ninyo, ug ako mamao ang inyong Dios, ug kamo mamao ang akong katawhan. The Lord God Yahweh is saying to His chosen people at this time, nga tinguha niya nga mupuyo uban sa iyang katawhan. Ug kabalo mo mga igsoon, dili lang ni gasugod didto sa panahon sa mga Israelita. Gasugod na kini bisan kadto pang sa Genesis chapter 1 or chapter 2 verse 8. Naa kang Adan, no, nga mabati ni Adan nga or ang Dios munaog makigdungan ni Adan, maglakaw-lakaw didto sa creation, because that is the will, the desire of God, nga mupuyo mo tabernakulo sa iyahang mga katawhan. That's the Hebrew word of yashab, to dwell, or to tabernacle, that is to dwell, mupuyo, makiguban sa iyahang mga katawhan. If you desire also to tabernacle with God, mauna siya ang gibati pod sa Ginoo towards you. So mao bitaw tong sa libro sa Exodus nga gisulayan sa Dios si Moises. Ingon siya kang Moises tungod sa iyang kapungot sa makasasala sa mga Israel, ingon ang Dios. Sige, panglakaw mo padulong sa Kanaan, sa lugar nga gusto mo nako dadon, a land flowing with milk and honey. Pero ang mukuyog ninyo nga akong ipadala kay ang akong mga anghel. Di na ko mukuyog ninyo kay napungot ko sa inyuhang pagkamakasasala. Moses understands nga mauni ang desire pod sa Dios. And at the same time, maupod ang iyang desire nga makig-uban sa Dios. Niingon siya sa Ginoo nga, Lord, bisag unsa pa na kadaghan nga mga anghel imong ipadala sa amua, kung dili ikaw moduyog kanamo ug modala kanamo sa promesa, the land of promise, na ay namidada padung dito, diri na lang mi. In other words, ang tubag ni Moises, iyang gisummarize kadtong tanan, ingon siya, Lord, pakit ako sa imong himaya. Show me your glory. Ang resulta ni adto, ning danag ang nawong ni Moises, although wa gyud niya nakita in fullness ang himaya sa Dios, kay di niya kaya, niingon ang Dios nga ang likod lang akong ipakita sa imuha. Ang resulta adto kay ang pagkaanyag sa Dios niabot sa hulagway ni Moises, ug didto sila ning langyaw bisan daghang mga pagsulay didto sa 40 years nga nasaag sila sa wilderness. No usahay, naatay pag-ampo bitaw nga, Lord, ang imuhang minilyon ka mga anghel muduyog kanamo pag moadto mi didto asang lugar man, ay sugot ana nga pag-ampo. No? Ang imuhang hangyoon mismo kay ang presensya sa Dios kay dili man na ikabaylo sa bisag minilyon ka mga anghel ang presensya sa Dios nga muduyog nimo.
Because this is also the desire of God, nga mo tabernakulo, mo yasab, mo puyo, kanimo ug kanako. And that is the reason nga didto sa wilderness nagbuhat ang Dios or nagsugo ang Dios nga mubuhat og usa ka tabernakulo nga gitawag sa in English the tent of meeting. Nga didto moadto si Moises, magampo siya sa Dios in behalf of the Israelites ug didto niya ma-experiensya ang hingpit nga himaya sa Dios sa tent of meeting. Ug didto kang sa pag-abot nila sa land of promise, si King David has the desire to build a temple of God. Pero niingon ang Ginoo nga, ikaw David, dili ikaw mubuhat ang templo, nga diin ang akong presensya maga-dwell, maga-tabernakulo sa imong mga katawhan, kay ang imuhang kamot na puno siya og mga dugo. Maunang, ang imong anak, maoy ako ang tugutan nga mo build sa imuhang templo nga mao kini ang presensya sa Dios anaa taliwala sa katawhan sa Israel ug maotong gitukod ni Solomon sa unang mga hari kapitulo 6 bersikulo 13 ang templo or kapitulo 6 gyud hantud sa 8 ug ako magapuyo sa kinataliwad-an sa mga anak sa Israel naa na pod ang pulong nga mupuyo, magapuyo ug dili mubiya sa akong katawhan nga Israel. Ang presensya sa Dios naa sa templo. Pero giklaro pod na ni King Solomon nga unsa ba di ay nga hinimong nga building sa usa ka tawo nga maka-contain sa presensya sa Dios. Wala may bisag unsa nga building nga maka-contain sa presensya sa Dios. So, in other words, sakto pa lang daan nga sinultihan ni ni Solomon ug ang ginadeklara pod sa Dios na ay lain-lain nga mga ang-ang sa presensya sa Dios. Ato anang mahisgutan samtang kita magapadayon. Pero klaro nga ang presensya sa Dios nagapuyo didto sa iyang templo nga diin ang mga priests o mga labi na ang high priest nga maoy magpatunga pinaagi sa lain-lain nga mga sakripisyo aron ang Dios makakonek ang tawo sa Dios, ma-mediate ang tawo sa Dios diha sa iyang templo. Pero naay gitag-an ang mga propeta, dili lang si Isias, pero si Isias klaro kaayo ang pagtag-an sa pinaagi sa Dios kaniya. Nga mauni ginabasa nato during Christmas time, no? Nga mauni ang hingpit nga katumanan sa presensya sa Dios nga mupuyo sa iyahang mga katawhan. Nag-ingon ang 14 sa kapitulo 7. Busa ang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyo ug usa ka timaan. Ani karon ang usa ka ulay manamkon ug magaanak ug usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon ang iyang ngalan nga Emmanuel. Unsay pasabot sa ngalan nga Emmanuel? God with us. Ang presensya sa Dios maanaa kanato. Unya kini nahitabo. Natag-an unya nahitabo during sa pagkatawo ni Ginoong Jesus, the incarnation of the Son of God. Jesus Christ, the Messiah, He is the Emmanuel, God with us. Sa Juan 1:14 ug ang pulong, that is the Word, the Lord Jesus Christ, nahimong tawo ug ipon kanamo mipuyo na anapod. Ang importante kaayo nga pulong, mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. This is a beautiful nga event
nga walay makakumpara ni ining inkarnasyon ni Ginoong Hesus nga siya nagpakatao so that the presence of God will dwell with us. In fact, sa John chapter 2 verse 21 records a beautiful declaration of Jesus nga ni-claim siya nga He is the temple. Katong nakakita siya sa templo og niingon si Jesus, kini pa ako ang pagagubaon ang templo ni Herodes. Unya sa tulo ka adlaw ako ang buhaton balik or pagatukuron balik. And John chapter 2 verse 21 says, Jesus is referring to His body as the temple. The manifest presence of God, that is the Lord Jesus Christ. And the beautiful thing about all of this, nga sa pagkamatay ni Ginoong Hesus, ug sa tulo ka adlaw na banhaw siya, ug sa 40 ka adlaw nakig-uban siya sa mga disipulo, at the end of that, ni-ascend siya, no, ning kaylap padulong sa langit. Ug didto gideklara pud dayon ang balaang espiritu nga magauban, niabot sa during the Pentecost sa libro sa Acts. And Paul during that time nagdeklara pod nga ang simbahan usa pod siya ka templo sa Dios. 1 Corinto 6:19 nga ikaw ug ako usa ka templo sa balaang espiritu. No, mao pod ni ang ato ang gibasa sa 1 Corinto kaganina nga wala ka ba nasayod nga ikaw ang kamo matud pa templo sa Dios. Ang church is the temple of the Holy Spirit. Unya, very interesting nga dinhi sa 1:19 nga gisulti niya nga kita templo sa balaang espiritu. Unya, gibaylo pod niya ang balaang espiritu sa 2 Corinto 6:16 nga ang atong lawas templo usab sa Dios. Pwede ra mabali-bali ni Pablo ang balaang espiritu ug ang Dios Amahan. And we see this as a connection again nga ang Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo usa ra siya. Usa ka Dios, in other words, diha sa tulo ka personalidad. Ang simbahan gitawag ni Pablo nga templo sa Dios, ug ikatulo, miyembro kita sa panimalay sa Dios, taga Efeso kapitulo 2 19 hangtod sa 22. Nga nagadeklara usab si Pablo nga kinahanglan kita magkahiusa, nga pinaagi sa atoang mga pastor, mga magtutudlo ug mga liderato diha sa atoang simbahan, ila kitang iikwipo aron mabansay kung unsa ang atoang spiritual gifts, and at the same time mo resulta kana nga kita magkahiusa. Kay dili man tanan puros mga mata nga mao kana ang atoang trabaho diri local church sa simbahan. Dili pud tanan mga kamot, kay kung kita tanan mga kamot unsa nalay molakaw kanato, dili pud siya pwede. Maunang within the church, Paul says there's no such thing as jealousy and envy. No such thing as mas maayo na siya kay ang iyahang gasa kanang magwali. Ako diri tiglimpyo sa CR or kining ingon ani lang ang ako ang role sa church, Lord, o kanang luoy kayo ko. There's no such thing as that because we are members of Christ's body. Unya gigasahan ta sa Dios sa nagkalain-lain nga mga espirituhanong gasa, gituyo sa balaang espiritu, inubanan or gihatag sa balaang espiritu aron aduna siya'y katuyuan nga ma-unite ang lawas ni Ginoong Hesus. Mao nang usahay ginastorya gyud nako sa praise and worship team
Labi na og naay mosulod nga bag-o nga miyembro nga, oy, mas maayo man mo drums kaysa nako. Uy, mas maayo man mo awit kaysa kanako. Mas maayo man nga mo gitara kanako. Or even for us nga mga magtutudlo og magwawali dinhi sa simbahan nga naay buhaton ang balaang spirito and He raises up new preachers. And that is also a heart check for us. Nga, uy, may mas maayo mo wali lugar. Unsa may akong bation. Naaba ang kasuya, kasilos, ug uban pa. Which should not be in the body of Christ. Uy, naamay mas maayo nga mo welcome, no? Lami kayo og mga pahiyom, no? Lami kayo mo og kumusta, no? Unsay atong bation, ay nagpasipsip ra na siya, no? Naabay ingon na. But we are the household of God. Balay sa Dios nga diin sa libro sa Hebrews sa panimalay sa Dios ang high priest nato mao si Ginoong Jesus. Siya ang atong high priest. Nga siya ang mediator. At the same time, siya pod ang sacrifice. Nga di na ta magkinahanglan og lain pang sakripisyo. Kay naan naman ang anak sa Dios, the Lamb of God who was slain. This is our identity. Once again, connection with last week. It's a matter of identity. Nga kita simbahan sa Dios, and when you look at the whole Bible, dagaan siya og mga hulagway kung unsa ang simbahan sa Dios. Isip lawas sa Dios, naapoy isip bride of Christ. Maupod na siya lain-lain nga mga hulagway. And these nga mga hulagway sa church is not kanang, it's overlapping in a sense sa pagsabot nato aron aduna tay sakto ug hingpit nga pananaw kung unsa gyud ang atoang sitwasyon isip niluwas sa Dios. One of these hulagway is ang templo sa Dios. The church as the temple of Christ or the temple of God. Na being the temple of God and knowing desire nato ang presensya sa Dios, na ay actually upat ka klase or tulo ka klase nga ang sa presensya sa Dios. If you look at the Bible, if you would look at the Word of God, 3 levels of God's presence. Una, level 1, nagsulti ang balaang kasulatan nga ang presensya sa Dios naa bisan asa. Wherever you are, God sees you. Naa ang presensya sa Dios. Mauni ang gisulti ni David sa Salmo 139. Asa ba ako paingon gikan sa imong espiritu? Kung asa ba ako mokalagyo gikan sa imong presensya? Sa mangyuning mga pulunga ba? Mokalagyo gikan sa imong presensya. Kung musaka at ako ngadtos kalangitan or sa langit, didto ato ikaw. Kung didto ako kinailawman, mao ang Sheol, pagabuhaton ko ang akong higdaanan, ania karon didto ato ikaw. Wherever I go, the presence of God is there. Ug nakakita siya sa tanan, the divine CCTV. Nga way makalusot sa panlantaw sa Dios, dili lang ang imong actions makita sa presensya sa Dios, bisan ang imuhang motibo, imong panghuna-huna, bisan wa pa nimo gibuhat. Na for unbelievers, kana nga kamatuoran makahadlok. Ug sa panahon pod nga mahimutang unfaithful, kay naa patay paborito nga sala nga ginabalik-balik, unya moingon ta nga
Wa bitoy nakakita. Wa bitaw ko'y gipasakitan nga laing tawo. O kirani, naarakos kangit-ngit, no? Nagbuhat aning ako ang paboritong buhaton nga way makakita. I tell you, brothers and sisters, naa ang presensya sa Dios. Nakakita. Maka-imagine lang ko nga sa panahon nga muatubang nakita sa presensya sa Dios on Judgment Day, kanang tanan dayag yun na. Mugawas diha ang ato ang kaulaw. Dili lang mampudgod na nga ikaw ra kita mang tanan maulaw ta sa pagkabalaan sa Dios ug sa atong pagkamakasasala. That is what Jeremiah experienced. That is what Isaiah experienced. Nga nakakita sila presensya sa Dios, ang una nilang gisulti, Lord, palayo. Kay dili ko angayan, these unclean lips is not worthy. Si Pedro sa iyahang pagkahimamat kang Ginoong Yesus, nga gayud mao ang Mesiyas, the Son of God, niingon pud siya, palayo ka nako, Ginoong Yesus. Kay dili ko angayan. I believe that's what we will all feel. Even though sigurado na ta nga moadtos eternal life, tungod sa grasya sa Dios nga kita nakasalig kang Ginoong Yesus, but there is the second judgment where our deeds here on earth will be judged by the Lord Jesus Christ, and all of us will cover our faces. Kay tungod sa presensya sa Dios nga nakakita sa tanan, dayag ang tanan, way natago. Una nga level of the presence of God. Kita siya sa tanan. Ikaduha nga level of the presence of God. Ang Dios nagpuyo sa matag magtotoo ni Kristo. Individually. Matag magtotoo ni Kristo. Juan 14:16 hangtod sa 17, nag-ingon si Ginoong Jesus, ug ako mga muyo sa amahan, ug kamo iyang paghatagan og laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan, nga mao kana ang espiritu sa kamatuoran, kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. So, the presence of God in every believer, nga kini siya mahitabo or musulod sa usa ka magtotoo, the moment nga siya mutuo, musalig kang Ginoong Yesus ug iyang biyaan ang iyahang pagsalig niining kalibutan na talikdan niya ang iyahang mga sala, repentance and faith, nga diha na ang Dios in regeneration, nga ikaw na tawo pag-usab. Maumaning ato ang gitun-an didto sa CCL o kadtong atong nakatunan sa pagsangkap. No, nga matawo kitag pag-usab, grasya kana sa Dios, nga kita makatuo kang Ginoong Hesus. Nga diha sa atong pagkatawo pag-usab, dili ni siya relihiyon, no? Born again na siya. Kusog kaayo na mo alive. No? Dili siya relihiyon, kundili usa siya ka estado sa atong espiritu nga nabuhi. Gikan sa pagkamatay karon gibuhi sa ato ang Dios, and that is where the indwelling of the Holy Spirit. And we know nga kung ang balaang espiritu nagapuyo sa usa ka magtotoo, dili lang na ang balaang espiritu, kundi ang triune God Himself dwells, tabernacles upon an individual believer of Christ. So maunang ug moingon ka nga gusto ko nga kauban ka sa matag lakaw
Sa matag buhaton nako niining kalibutan na gusto ko, Lord, nga kauban ka. Well, two things. Number one, tinuod na siya. Kung ikaw magtutuo ni Ginoong Yesus, nga ang balaang Espiritu, nga ang Dios pinaagi sa balaang Espiritu na kanimo. Apan, naapod ang kamatuuran nga niingon si Pablo, be filled with the Holy Spirit. Naapod diha ang kamatuuran nga kanunay kitang masuod sa balaang Espiritu sa matag lakaw nato niining kalibutan. Ug diha ang ikaduhang kamatuuran nga maghangyo pud ta kanunay sa intimate presence of God. But then we ask for more of the intimate presence of God. Gwapo kaayo, tsada kaayo nga a gift sa Dios sa matag magtutuo ni Ginoong Jesus. Ikatulo nga presensya, no? Ikatulo nga presensya sa Dios. Mao kini sa ato ang gibasa, no, nga ang Dios nagpuyo sa iyang katawhan nga mao ang local church. Ang Dios nagpuyo sa iyang katawhan nga mao dili ni amo. Mao ang lokal nga simbahan. 1 Corinto 3:16. Wa baka mo masayod, talking to the Corinthian church, even though imperfect kini nga church, daghag problema, daghag sala. Liman ka ang iyahang mother-in-law, iyang gikapuyo. Diha, membro sa 1 Corinto, na ay incest, relationship within the family nga nagakahitabo, na ay pride nga nagakahitabo or pabor-pabor nga nagakahitabo, nga gusto sila nga kini nga leader lang ang ilaha. Ingon pod ang usa ka grupo, kini nga leader amoa. Si Apolos amoa, ingon po siya dili, si Pablo amoa, na ingon ana pagkagubuta. Pero dili ba nga naapod na dinhi sa atong simbahan? Wala gyud na sa GCAP, kay balaan gyud kay tas GCAP ba? Pero ningon si Pablo, dili gyud unta na dapat mahitabo. Kay ang Dios mao'y atong pundasyon. Si Apolos mao'y gabutang sa mga gatanom, ako mao'y gabubo or the other way around. But our foundation in all of this is the Lord Jesus Christ. Kay siya man ang dakong bato atong gisultiha atong giwali ni aging Domingo, og kami or kitang tanan ang mga gagmayng bato nga nag-compose sa church. But Paul is saying nga bisan og naay ingon ani sa ato ang taliwala, wala ba kamo hiniusa nga kamo, the local church of Corinthians nga o Corinth, nga sila templo sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo. Paul talks about the Corinth church, the local church, dili individual, lahi itong sa level 2, kundili kini sa hiniusa nga church. This dwelling of God as the local church, no, reaches its peak when it's gathered together. Nagkahiusa, bisan og imperfect. Og kinigyud bitawng the communion, which is in 1 Corinthians chapter 11. Mao kini ang pinaka-importante, usagyud sa pinaka-importante, of course, naa ang pagwali sa pulong sa Ginoo. But the breaking of the bread, the communion, when Jesus said, do it as often as you can, usa kini siya sa pinakamahinungdanon nga highlight when the church is gathered together. Again, walay teknolohiya nga makapuli sa
intimate gathering of the church. Kay naaman ang ikatulong presence of God, the intimate presence of God in the church when it is gathered physically. Wala ba kamo kahibalo nga kamo nga magkatapok? Kamo templo sa Dios ug ang presensya sa Dios naa sa sulod diha ninyo nga nagkatapok ug nagkahiusa. Even though we are imperfect. Tinuod man gyud na. Wa man gyoy simbahan nga perpekto. Tawuray perpekto ang pangalan. Pero simbahan wa gayud. Bisan asa ka mo adto. No? Some of you have been to many churches. No, nag-ambak-ambak. Pero kung naara ka taphaw ra ang imuhang commitment, no, nga narang murara bitaw ka og naas grocery nga una kini nga brand nga sani kanang corn beef ug dili nakaganahan ani nga corn beef balhin na pug ka atong lain brand nga corn beef. And we sometimes, because of that kind of thinking sa kalibutan karon, abi pud nato nga ang church pwede ra pud ingon ana. No, simba ko karon aning simbahan. Pero og malate ko, pwede nga didto na lang pud ko sa pikas usa. That kind of superficial nga church going, di gyud nimo mabati or nakay makita nga di mao, pero di nimo mabati ang kalalom sa imperfection of the church. But for many of us who've been through many churches nga nakaapil ug nakakita gayud sa nagkalain-lain nga mga imperfections niini through the many trials that the church went through. We know nga wa gyoy perfect nga church. Nasakitan ta sa daghan nga mga panghitabo sa mga simbahan. But then dili na siya makapawala lugar sa tinuod nga gisulti sa Biblia nga bisan imperfect ang church, naa ang presensya sa Dios. Dinha labi na ug kung kita nagkatapok sa pagsimba. Bisan imperfect, maunang gawali si Pablo nga kinahanglan gyud sa local church ang pagwali sa pulong sa Dios. Kinahanglan gayud nga dili lang kadtong gatas, milk. Ingon si Pablo, nagwali ko og solid food. Laglom nga mga tinudloan sa simbahan. Pero niingon siya, and you can hear the frustrations of Paul when you read 1 Corinthians chapter 3. Ingon siya, di pa man mo ready. Nganong di man mo ready? Nalipay raman mo sa inyong pagkataphaw. Grabe, makita, madungog nimo ang frustrations of Paul. And oftentimes, we have this at GCAF. Many times we've been preaching about solid food, mga laglom nga pagpanudlo, kamatuuran, nga gikinahanglan sa atong panglawas, aron kita muhamtong. Pero usahay mo balik man ta mangita og gatas. Wa man siguro'y sayop pod ni ana kay naabot kog kolehiyo gainom manggihapon kog gatas, pero ang problema ni ana nganong ga-desire man tag puro gatas nga naaman ang solid food nga gikinahanglan sa atong panlawas. It tells us of our immaturity as a church. Alam na, gusto ko pastor og mga pagwali nga kanang gitikon bitaw ang akong dalunggan para ma-bless ko. Often a kanang individualistic kind of preaching nga aron matikel ang akong dalunggan. Well, there are verses in the Bible that tells us of individual blessings. Yes, daghan. But again, the design of God for His people is not to be individualistic. We are to belong in a community where we can grow
all the more faster. Because the presence of God is with us when we are together as a church. Unya naa po diha nga gamiton sa Dios ang imong isig katawo aron dasigon ka, badlungon ka, kay mao man na ang maka-mature kanato all the more. Kinahanglan nato ang pulong sa Dios, mga igsuon, solido, hiniusa pagdawat sa pulong sa Dios. Ikaduha, ang presensya sa Dios bisan dili perpekto nga naa sa simbahan, kinahanglan nato ang mapaubsanon og mga Diosnon nga mga pangulo. 1 Corinthians chapter 5. Pangulo nga adunay mapaubsanon nga kasing-kasing, nga dili galantaw sa ilang kaugalingon, nga labaw pa, nga naghangyo or nagsulti nga irespeto ko ninyo kay ako man ang hari or ako man ang leader niining simbahan, kundili mga Diosnon o mga humble, mapaubsanon nga mga leaders who knows their roles, their God-given roles. Nga dili mo dako ang ulo kay ako gud ang gatukod nining simbahan. Kundili kabalo sila nga ang Dios mao'y gagamit kanila nga mao'y mupugas. Kabalo pod sila nga kung sila tawagon sa Dios nga mao'y mo butang og tubig, okay, salamat Lord. Pero kung lain pod ang mubuhat ni ana, then Lord, to God be the glory. Ikaw ang mapasidunggan. And Paul is saying this to the church of Corinth. Kamu kay, sige mong pangitag kinsa inyong paborito. Kang Apolos ko, kang Pablo ko. Hiniusa man ta diha kang Ginoong Hesus. Ug si Ginoong Hesus nagagamit og mga pangulo sa simbahan aron motudlo kanato diha sa pagsimba isip simbahan or isip ang presensya sa Dios nga nagapuyo diha kanato. Ug ikatulo, bisan dili perfect, no? Ang presensya sa Dios naa sa simbahan ug gakinahanglan kita nga ang mahibaluan nga ang foundation nato niining tanan kay si Ginoong Hesus sa bersikulo 11. Maunang usahay na ako'y kaikog nga moingon bitaw nga kadtong simbahan ang tukod ni ana kay si Pastor so and so, no? Well, in a sense, when you talk about church planting, tinuod man gyud nga si Pastor Ruben o si Pastor Al gigamit gayud sa Dios gikan didto sa ato ang mother church sa Kugon, CAC. Gitawag sila nga mag-church plant, gitawag sa Dios dinhi sa Gusa. 36 years na karong tuiga. Ug mauna diha pinaagi sa grasya sa Dios namugna ang GCAF. But this is the church of the Lord Jesus Christ, mga igsuon. Ug kini siya gitukod nga ang ato ang cornerstone mao si Ginoong Hesus. Gigamit sa Dios si Pastor Al, si Pastor Ruben aron mahimong unsa ni mahulagway or matukod kining simbahan, one of the small stones, but the cornerstone is the Lord Jesus Christ. Mobalik yun ta diha. Having that kind of perspective, makauna-una ta nga bisan unsa ka imperpekto kang Hesus biya ni nga simbahan, dili gyud biya ni biyaan ni Jesus Christ. So maunang kita padayon nga mokumitar, padayon nga mahimong loyal to the church, to the head that is the Lord Jesus Christ, kay kita man ang iyahang lawas. We need to do this. As a church, bisan imperfecta, kay naaman ang presensya sa Dios.
Kay kung dili ni nato buhaton mga igsuon, nga ato ag yung, unsa ni, buhaton kini nga responsibilidad with all our hearts, with all our strength, actually naay mahitabo. Kay giingon man sa Corinto 3:16-17, versikulo 17, nag-ingon, kung adunay mulaglag sa templo sa Dios. So pwede di ay, no, talking about the local church, nga kung dili nato buhaton kadtong tulo ka butang, nga kinahanglan gayod pagtuon sa pulong sa Dios, pagpili og mga liderato nga humble and godly leaders, ug sa pag-recognize that this church is the church of the Lord Jesus Christ, maunay mubuak sa local church, mulaglag sa templo sa Dios. No, when you say the presence of God, dili man nato pwede laglagon kay naaman gyud na. But then on the local church level, there is the presence of God, pwede na mawala, malaglag. Kung ikaw ug ako magpasagad, mahimong kumpiyansa, dili mahigugma sa local church. Kabalo mo og unsay una nga ilhanan nga wala na gyud nimo gihigugma ang local church. Kung musulod na sa imong huna-huna nga unsa kahag mubalhin ko. That's the beginning nga mura na og nagkawala. Pero again, wala man gyud na naamang gyud pod ang imong fight nga to say no, resolve to say no, because I committed myself to this local church. Akong gikomitar ang akong kaugalingon, and I need to be loyal because the presence of God is also here. Naaman pod na sa nagkalain-lain nga mga local churches. But this is the church that you've been committed to, and you are to love this church because the special presence of God is here as well. Ug ikaw nakakomitar diri, tagaan ka og importante nga role sa Dios aron nga mo flourish kini nga local church. And we have seen many churches throughout history nga natunga kay tungod walay pagkahiusa, walay respeto, pagtahod sa pulong sa Dios. Naay mga leaders nga nangasaag na pero gipili ra gihapon nga mahimong leader kay siguro adunay power, adunay kwarta, no? Nga kung mawala moingon na hinuon, di na ko mohatag tithes tan-awon tabi kung mabuhi pani nga simbahan. And when we start to think nga kini nga simbahan kanang we are playing church, no, nga ang mga leaders ray gabuhat-buhat niini, ga decision niini, and when we do not recognize that this is the church of the Lord Jesus Christ, that is where our downfall will happen. Wala gyud. We have seen many throughout history. Bisan ang Church of Philadelphia nga giingon sa church sa Revelations nga usa ka church kuno nga grabe gyud, wala gyoy masulti si Ginoong Hesus niadtong panahon na. But as time went on, wala na biyay katong nga local church until now, no? We have many denominations throughout the whole of church history. We have Anabaptists. But then, where do we see them right now? Wala na yung mga local church such as that. Na ay klase-klase nga mga churches nga nabulag tungod sa ingon-aning nga mga panghitabo. But here sa GCAF, by God's grace, atong paningkamutan mga igsuon, nga atong ilhon nga si Ginoong Hesus mao'y sentro ug pundasyon ni ining simbahan. Maningkamot kita nga mangita ug mo respeto sa atong mga elders nga humble. Mangita ta ug ingon ana nga mga leaders godly who respects the word of God.
godly leaders in our church. And we treasure ato ang lantawon nga bahandi, no? Gisulti dito sa awit pod ganina. Bahandi ang pulong sa Ginoo nga dili ta mabuhi kung wala ang pulong sa Ginoo, mga igsuon. The presence of God is upon us as a local church. Nagpuyo sa presensya ni ining lugar. Dili sa pagtumpag, kundili sa paghiusa o paglambo. And the Holy Spirit is using us towards the unity of the church, hantod nga kita mumature diha sa pagtuo ug pagsalig kang Ginoong Hesus. And the intensity sa presensya sa Dios happens when we are gathered together as a local church. Kay naaman diri ang atuang pagtinabangay, naaman diri ang atuang pagbinadlungay ug uban pa. So mao nang usapod ka implikasyon ana mga igsuon, kung naamoy nakita nga dili pod maayo sa amuang nga mga leaders, badlungami. Kay kami pod buhaton pod na namo nga adunay paghigugma. Brothers and sisters, the presence of God is everywhere. Wherever you go, naanay presensya sa Dios. Kakita siya kanimo. Dili lang sa panahon nga unfaithful ka, nakakita siya nimo. Sa panahon usab nga aduna kay pagsulay sa imong kinabuhi, the Lord sees you, and the Bible says that we have a high priest nga nakasabot sa imong gibati, kay nakaagipod siya bisan unsa kana imong gibati. He went through all of the difficulties and went out victorious, came about victorious. So niingon si Ginoong Hesus, hold on. Kabalo ko nga daghan kag pagsulay apan take courage, take heart, because Jesus has overcome the world. Ikaduha, ang presensya sa Dios naa sa matag usa ka magtotoo. He's working within you sa imong kinabuhi. Sa matag adlaw nga ikaw nakaagi og lain-lain nga mga pagsulay, usa kana katimailhan nga naa ang Dios. Nagbaid kanimo aron ikaw mahimong mas madasigon diha sa pagtuo nimo kang Ginoong Hesus. And with that, as you go through trials, Jesus said, count it all joy. God says, count it all joy. Kay kabalo ka nga naa ang Dios. Unya kauban ana nga promesa nga sa imuhang pag-agi sa mga pagsulay, He will never leave you nor forsake you. Again, that's the beauty of the beautiful story sa kadtong footprints in the sand. Nga panahon nga naakas pinakailalom sa imong kinabuhi, sa daghang mga problema nga niabot sa imong kinabuhi ug pagsulay, that is where the Lord becomes close to you. He carries you because our God is close to the broken-hearted. But then not merely those two things. Kay usahay, didto ra nato putlon ang presensya sa Dios. Nga kung naa ang presensya sa Dios ako, okay nako. But there is a more intense presence of God. That is the presence of God in the local church when we are gathered together. Kay kung wala ang isig katawo, the one anothering, loving one another, taking care of one another, carrying each other's burden, that is also the will of God, the manifest presence of God in every believer nga magkahiusa. And the intensity of that is when we are gathered as a church and we are able to feel that. So there is no such thing again nga kanang naghiniusa nga Kristohanon. We have to be together so that we will experience this level 3 presence of God. The more intense one anothering nga ang manifest presence of God is there. Ug diha mulambo ang simbahan, ug diha mahimo kitang panalangin, ug diha atong mapasidunggan ang himaya sa Dios all over the nations.
Kay kung hiniusa lang ta pirmi, dili nato ma-fulfill ang purpose ni God of us, the church, nga iwali, idisipulo ang mga katauhan all over the nations. That will only happen when we work together as a local church. Importante kaayo mga igsuon. Naay istorya to end this. Si Pliny the Elder, no? Pliny the Elder, he is a Roman writer nga nabuhi siya sa panahon pod ni Ginoong Hesus. Katong panahon nga daghan kay sila tukuron nga majestic kaayo nga mga buildings. Usa ni ana kay katong ginatawag nga obelisk. Ug moadto mo sa Ipil, sa Zamboanga, Sibugay, mailhan ninyo nga Ipil na. Kay makita ninyo sentro sa syudad kay naay dako kayo nga murag stick. Gasaka ana, it's called an obelisk. And during that time when they would kanang put up an obelisk, wala man sila'y teknolohiya nga pareho sa atoa karon. No, naay mga kabilya, naay mga simento aron mapurma. What they do during that time is take up one whole marble. Dako kayo nga marble. Unya, it would take thousands of people nga birahon aron motindog. Si Pliny the Elder, a Roman writer, talked about a certain obelisk, 99 feet tall, pagkataasa, one whole marble. And it took around 20,000 workers nga mubira, hoisting the apparatus up. Daghag responsibilidad kay kung gamay lang ang sayop, naanas tunga-tunga, matakil po ang usa ka tawo didto, mahulog unya dinhing dapita buak. Ang hari niingon, giingnan niya ang engineer, importante kaayo ni nako nga unsa ni kanang ako ang gusto nga mahitabo, katuyuan. Giingnan niya ang engineer, head engineer, para inyohaning masigurado nga inyohaning mabuhat. Ambi imong anak, gikuha niya iyang anak, unya gibutang niya didto sa pinakatumoy-tumoy sa obelisk, gihiktan ang anak sa engineer. Unya didto ang engineer wa gyoy laing gihuna-huna nga matukod gyud ang obelisk, kay kung dili killed ang iyahang anak. That's the demand of the king, because the king had a purpose. Brothers and sisters, we are not merely building an obelisk. We are building the reputation and the glory of God. Dili ni siya tiaw. And wala ni siya gihatag sa individual lang nga Kristohanon. It is given to the church. Unya, kung gapadayon ta, gakinabuhi sa ato ang Kristohanong kinabuhi individually, not caring for one another, not committed to a local church, then we are risko niini ang reputasyon sa Dios. That's why what we are doing here in GCAF is a very serious business, my brothers and sisters in the Lord. We are building the reputation of the Lord. So we come together. We are the temple of God. Atong iduko ang atong mga ulo, mga igsoon, ug mag-ampot ta. Lord, salamat sa imuhang pulong. Salamat, O Dios, kay kini nagpadayag sa imong disenyo para sa imuhang pinili nga mga katawhan. Nga kami, Lord, isip niluwas ni Ginoong Hesus. Yes, tinuod, Lord, nga naagyod ang imuhang presensya sa matag usa kanamo. Nagatabang kanamo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Yet, Lord, there is also the truth nga ang imuhang presensya anaapod sa imuhang local church. And this is one of the things nga kami luya wala na mo gihuna-huna kanunay, because we are
selfish and og fleshly nga mga Kristohanon matag karon og unya. Lord, tabangi mi Ginoo nga ma-recognize ang importante nga presensya nimo samtang kami nagkahiusa. Aron kami, O Dios, maka-fulfill sa imong disenyo or katuyuan para kanamo to build your reputation nga ikaw mahimaya gayud sa tanang kanasuran. Pinaagi sa imuhang mga local churches, apil ni ana ang Golden City Alliance Fellowship. Tabangi kami, O Dios, ug tinuod gayud kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen.